Maayong adlaw mga bata. Naanaw sab kitay bag-ong kat-unon karong adlaw. Busa, ako di ay si Teacher Irene. Andam na ba mo sa atong musunod nga leksyon mga bata? Maayo. Ang atong leksyon karong adlaw mao ang panglihok o sa English gitawag ni siya og verbs. Ang panglihok o verbs sa English kay ang mga pulong nga adunay lihok o aksyon. Pananglitan mga bata. Ang akong kuya kay nisayaw sa stage. Ang verb niya mga bata kay nisayaw. Tungod kay ang sayaw adunay lihok o aksyon. Naay tulo ka types ang verbs mga bata. Kini ang voice, aspects, ug mood. Ari usa kita sa voice. Ang voice of the verb or voice sa panglihok naay duha ka types. Kini ang active voice o passive voice. Ang active voice mga bata naghisgot kung ang usa ka pahayag naay subject nga naglihok sa verb o panglihok. Pananglitan mga bata. Ang tulo ka mga babayi kay nikanta sa ilang kanta. Ang active voice niya kay nikanta. Tungod kay kini siya naa siya'y panghitabo nga lihok. Ang passive voice mga bata, ang subject maoy gadawat sa panglihok. So, pananglitan mga bata. Ang kanta kay gikanta sa mga tulo ka babayi. So, ang passive voice niya mga bata, mao ang kay gikanta. Tungod kay ang lihok gauna pa sa subject. Ari nasab kita sa aspects of the verb o panglihok mga bata. So naa na siya'y upat ka aspects. Kini ang simple, perfect, progressive, ug perfect progressive tense. So mga bata, ang aspects of the verb o panglihok kay maoy estado sa lihok o aksyon sa verb o panglihok. Ang simple present tense ga-indicate sa usa ka lihok o aksyon nga nahitabo karon ug sa gibalik nga nahitabo. Ang perfect tense mga bata naghisgot kung ang usa ka lihok nahitabo na. Mauni ang present perfect, past perfect, ug future perfect tense. Ang present perfect tense kay gahulagway sa panghitabo nga nakumpleto na sa karon. Ang past perfect tense mga bata gahulagway sa panghitabo nga mitumaw sa dili pa oras sa una. Ang future perfect tense mga bata gahulagway sa lihok kung nakumpleto sa oras nga umaabot.
Ang progressive tense ga-indicate sa wala pa nahuman nga lihok o aksyon. Ang perfect progressive tense gahulagway sa lihok o aksyon nga ga-progress pero nahuman na. Mga bata, ari na sadta sa the mood of the verb. Ang mood of the verb kay naay kalainan sa tense, aspect, ug voice. Kay ang mood nagtug-an nimo kabahin sa nagstorya nga iyahang batasan ug unsay iyang gihulagway. Naay mga pulong nga ginagamit para ihulagway ang mood of the verb. Mga bata, mao kini ang malipayon, misteryoso, maparaygon, maisog, mahadlok, kalma, magul-anon og uban pa. So mga bata, maura kadto ang atong leksyon karong adlaw kabahin sa types of the verb. Ato usang balikon ang atong leksyon kaganina mga bata. Naay tulo ka types ang verbs o punglihok. Ang tulo ka types sa punglihok mga bata mao ang voice, aspects, o mood. So mga bata, dili nato kalimtan nga naa na siya'y mga ubang gamiton para makabuo og pulong. So mga bata, daghang salamat sa inyong partisipasyon o kooperasyon karong adlaw sa atong leksyon. Ayaw kamo kalimot sa pag-like, subscribe, o hit sa notification bell para sa atong mosunod nga leksyon. Daghang salamat pag-usab mga bata. Bye-bye! God bless us all!